Simrang hilin eh. Satu beli yang mata. Boleh na mo? Ha? Muli na ta akong ba alis niya. Muli naman pod me. Hi, mga ate to Ate Pit Joy dito sa Cortez. Di man to sila mga tubag kamera. Di man prangkiya. Kaya alas 5 pa. Daman may balin siya. Nara himuta. Good morning, balin siya. Kaya taas na magkabuhok. Kasi ako pimingaw na po ko. Nimo, ha? Ano naman ta mag-abot? Kaya di mo ito indo ka sa kakay-bukid mo ito indo. Hindi pa ka mo tagbang sa Alicia. Timpla na. Mainit na las miyay niya. Morning miyay. Miyay, pamasag message ni Upaw. Tugon pa kami po. Siya ang nagbuko kay. Kaya pantay siya mga sili ng uli. Sige, klase. Kasi may tagigan na kaya ako trabaho. May trabaho. Trabaho sa may itupad. Ako po bag Ang pintura, ano ba? itupad. Oh, ang pintura pa si ubus. Sa dubi na lang samok-samok. Maligo pa akong dagat. Paligo pa ko. Hindi ka. Akang binlan ha. Kung matukos Manila pohon. Kung kaya klase, muli mo Alicia. Ang itugon ni mo kay bubuig at ang mga tanam. Mahal kasi imong papa. Ako may manangit yung papa. Yung makita ko mulig si pohon. Pero bakasyon man na. Bakasyon mo Alicia. Kaya ang mga bulang mo hidag tuog. Tanam-tanam. Kamoy magbantay. Ha? Aptik magkamukbo. Kasi makauli. Di mo tumuli mo igagaw na kisukuan. Fortis kay. Di mo tumo. Ato bag kamera sila. Mga ignoranti. Di parang kiya. Hindi na. Ingin na ba kasawa ng muban ka? Di na naman kamuban. Nahanda kasi yung papa. No, nabay mong mami sa Manila. Kang, nami mong mami. Yung mami Binos. Ito. Dalaging-ding na. Gahang dalaging-ding na. Dalaging-ding na. Pagaligo. Nakuhan man. Morning Roy. Dang ko Roy. Roy. Naman ka? Ano Roy bat? Mamat ka Roy? Sakit pa? Umuban ko. Uban ako sa dagat. Kaya ako paligo kahapon kay kami nagluto. Kaya kung tak gabi kayo na swimming. Di ay kauban man. Mga bat. Uban kong Roy. Balanon dako dira nagkita namin. Hi, hello. Da pagidang mister. Abot mi lagi dani kanling bayang imi abutanan ni namo. Matod pang nana tagbuanan. Kay kang bata manganhi aga kapud manhi. Ano magtagbo? Buwanan sa mga bantugang vloggers. Tagbuanan nis mga way dagat. Bitaw. Di po dia tagbuanan na nagbo. Kaya nagbo. Kyang. Tugon pa sa dyan nagpukaw. Gituan tipo. Kay Mo gito dani. ako dumi. Dito ano inom sa gamay bin. Ipan lagi. Hindi nang kaupan dan kaupan. Kalipay ang dako. Aning nas dagat. Si Imi malipay pod gyapon ni bisag kalunis dagat daw kami labi kami lazo malipay ra kami maglantaw. Malipay nakaadong kalantaw sa dagat labi na jud musaem. Panawagan man ron. Shout out ko sa mga way dagat. Dera, Estrelita.
Srilita Gara. Bitaw, hapit na agkuan. Hindi ba ron November na hapit? Hapit na po dahil birthday nanay. Punta ag birthday nanay ani danhi. No. Sa dili makanis nanay karong buwan na ini ka birthday na. Puhon. Kami sa dagat. Matuwad na. Pwede na mo nakakuha to. Bisaan naman ko nila. Ha? Mulagaw ko? Oh. Dato ba mga sinadyoan? Ito bitaw layo bitaw. Di ko. Agi pa kasi lang inday lili. Adik ko. Adik ako ninso. Doon lang mangudog dagat agian. So ang problema dito, kuan na dito kanang kabatuan. Lapok na. Naadik si Roy ba? Naadik. Lagi. Naadik si Roy panghagbat. Ano ko? Baway dagat. Kaikag. Im! Sugoy me! Oh, ano nilay? Para na bitig ng ilang mataw na, limbarak! Na, wala gi sakayan. Labon sa una kita ko sa video na sakayan. Wa kay may bagyo. Tuon na sila. Ang paspasang ruin nila ka, oh. Ano? Ano man uban si tiri niya? Ubanta. Sakay ta kuyog ta. Planong tanang taas sila dulong birthday man nila. Ala, ni sakayan. Lamin tag man na kayo putag sakayan. Kuwala eh. Oh, sa Alex. Sakayan. Masay ba ka sakayan? Masay ba sa anak? Ako man. Paman. Aquaman. Nasi daang sakayan o daang kuan. Dahon. Kasi bisang isa lipod og mainit. Pandong. Pwede ni. Itong ipandong. Na, makayumdum ko sa unay nga ni muban kong tatay. Tabang kong lagak. Si tatay, wa pa na nabuta, managat pa na ron. Ingani ko sa una, muuban kong tatay, magkabza. Pero dili to motor, kuanto ka ng magbugsay rami, gikan sa kampo. Matus kagtong, amo na ng sakayan sa una bak, bugsayin. Kayumdum ko na. Kayumdum ko, sakay-sakayan. Budol ka ko. Ninay ko nung kong ganitong dool ko. Sakay-sakayan. Wala na doon ko. Ako. Nana? Kaman? Malagi mga bata tulughan. Kana data? Kaya mag pangudit maginaw. Ano lagi pa upo?
Hey, makalipay dagat. At sa mga way dagat.